Gusto ni Gobernador Gwen Garcia nga paspasan paghuman ang mga infrastructure projects sa lalawigan sa Sugbo, hinungdan nga iya nasab nga gipatawag og meeting ang mga kontraktors nga naghupot og mga proyekto sa Kapitulyo. Ani ang taho ni John Fredson Granada. Ang kakuwang sa manpower ug ekipo maoy hinungdan nga dugay na human ang ubang road improvement ug concreting project sa Kapitulyo didto sa kalungsuran. Mao kini ang nahibaw ani Gobernador Gwen Garcia atol sa tigom nga iyang gipatawag kauban ang mga kontraktor ug mga kawani sa Provincial Engineering Office ni adtong Lunes, Nobyembre 15. Gusto sa gobernador nga paspasan ang paghuman sa maong mga proyekto sa karsada. Kini mao ang mga proyekto nga gikuptan sa mga kontraktor nga LEDA, 80 Builders, Square Cube ug Pablo Labasbas nga mga construction companies. Base sa datos nga ilang gipresentar, kasagaran wala pa makaabot sa 50% ang nahuman sa mga kontraktor sa mga proyekto nga ilang gihuptan. Gihatagan sila ni Garcia og ikatulong lugway hangtod sa Biyernes karong simanaha. Kini nga mga road projects anaa nahimutang sa lungsod sa San Fernando, Sibunga, Dakbayan sa Karkar, Sambuan, Barili, Borbon, Sugod, Tabuelan ug uban pa. Unta, kung inyo na gibutangag enough manpower, gibutangan na ninyo enough equipment, kung mahimo sa uban, nga di man ninyo mahimo. Gipasidan ani Garcia ang mga kontraktor nga tumanon gayud ang mga schedule sa paghuman sa proyekto kay kung dili, iya i-terminate ang kontrata. Sus, labaran ninyo eh. Di na gid mo kung project na ko ani. Oh, if by Friday, ikan sa ako, mga project engineers, wa kali mo additional manpower ang mga equipment na di pangayo, terminate na mo. This is the last chance na ninyo kay kapila ta na kumbaga chance. Ang pagtukod sa infrastruktura sa dalan maoy usa sa mga prioridad nga proyekto sa administrasyon ni Garcia aron mapalambo ang kinabuhi sa matag Sugboanon sa tibuok probinsya. Gikatakda nga makigtagbo og balik si Garcia sa maong mga kontraktor sa Disyembre 10 aron sa pag-update kung gituman ba ang ilang saad. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.